Oktubre 30, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, nagtudlo sa Jesus didto sa usa ka sinagoga. Didto may babae nga giyawaan ug tungod niini nasakit siya sulod na sa 18 ka tuig. Nagtigubo na siya ug dili na makatuyhad. Sa pagkakita ni Jesus kaniya, miingon siya sa babae, "Naayo na ikaw sa imong sakit." Ug iyang gitapion ang iyang kamot sa babae, ug diha-diha nakatuyhad siya, ug gidayeg niya ang Dios. Ang opisyal sa sinagoga nasuko nga si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlawng igpapahulay, ug miingon siya sa mga tao, "May unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi kamo ni anang mga adlaw kung gusto kamong mamaayo, apan dili sa adlawng igpapahulay." Mitubag ang Ginoo kaniya, "Mga tigpakaaron ingnon, sa adlawng igpapahulay bisan kinsa kaninyo mobadbad sa inyong baka kun asno gikan sa kwadra ug dad-on ninyo kini ngadto sa gawas aron paimnon. Karon ani ay kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod na sa 18 ka tuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlawng igpapahulay? Naulaw ang tanan niyang mga kaaway sa pagkadungog nila sa tubag niya, samtang nalipay ang tanang mga tao sa kahibulungang mga buhat ni Jesus." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.